Giasoy kanato sa atong ebanghelyo karon ang kaagi sa kamatayon ni Juan nga makubunyag. Si Juan gipadala sa Dios Amahan aron pag-andam sa dalan sa Dios Anak, nga sa iyang pag-abot ang mga tao andam na sa pagdawat kang Jesus nga bugtong anak sa Dios gipadala ngani sa kalibutan aron ang kalibutan tubson sa kasalanan, aron ang katawhan mapasaylo sa mga sala, aron ang katawhan mahibalik ngadto sa gingharian sa langit ng Amahan. Si Juan pagtuman sa iyang tahas nining kalibutan, misugod siya sa pagsangyaw sa pag-ingon, hinulsuli og biyain ninyo ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Mo na iyang gisulti, og ang katawhan sa Dios nga mipatalinghog sa iyang mensahe nangadto kaniya sa suba sa Jordan. Didto sila gibunyagan ni Juan, ang bunyag sa paghinulsol. So ang bunyag ni Juan dito sa suba sa Jordan, dili patumao ang gitawag nato nga sakramento sa bunyag. Kadto siya sa ritual sa mga Jewish people, gitawag siya og ablution, rite of ablution or rito sa pagpanghugas, pagpanglinis sa kasalanan. So mauto siya dito sa suba sa Jordan, gibunyagan ang mga tao. Kadtong mipatalinghog. Unya si Juan, padayon siya sa iyang tahas nga pag-andam sa katawhan. Kay ang pagpangandam alang sa pag-abot sa Ginoo usaman ka internal spiritual preparation. Mao nga ang yang sangyaw paghinulsol kamo sa inyong mga sala, talikdi ang inyong mga sala, o balik kamo sa Dios. Way laktawan, bisan ang hari nga si Herodes, prangka nga giingnan ni Juan, mahal nga hari, dili matarong nga kanang asawa sa imong igsuon, imo pong himuon nga imong asawa. Prangka si Juan nga misulti sa hari, way lipod-lipod. Ang mali is mali. Busa sa pag-ingon ni Juan, mahal nga hari, kanang imong relasyon sa asawa sa imong igsuon dili matarong. Giauhag ni Juan si Herodes sa paghunong, sa pagtalikod sa makasasala nga relasyon. Giauhag siya ni Juan sa pagbiya sa maong sala. Giauhag siya sa pagpuyo og usa ka matang sa kinabuhi nga haom og makapahimuot sa Dios. Si Herodes naglagot. Si Herodes napungot kang Juan, busa iyang gipabalhog ngadto sa karsel. Iyang gipabilanggo si Juan didto og buot niya kini siya nga patyon. Apan dunay kahadlok niya sa mga tao, kay ang mga Hudiyo miilaman kang Juan nga usa ka propeta nga pinadala gikan sa Dios. Busa nag-alangan si Herodes sa pagpapatay kang Juan, iya lamang kining gipapriso. Apan ang kahigayunan miabot gayon nga ang iyang dautan nga plano alang kang Juan iyang matuman sa adlaw sa iyang birthday. Sa adlaw nga iyang gisaulog ang iyang adlaw na tawhan, daghang mga bisita, dunay dako nga kumbira, unya ang iyang pag-umangkon kay anak man ni Herodias og ni Felipe, pag-umangkon niya si Salome, misayaw. Og sa pagsayaw sa dalagita nahimuot ang hari, og kay nakainom-inom na siya aning panahona, nawala ang gitawag nato nga the power of right judgment.
Miingon dayon siya sa dalagita, ipanumpa ko, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Karon ang dalagita sinulsulan sa inahan, miingon nga, ihatag ka nako karon dayon ang ulo ni Juan isulod sa bandihado. Ang hari nahimasmasan, nakahinumdum siya, nga nahadlok di siya sa katawhan nga miila kang Juan nga propeta. Apan dili na mabali, dili na niya mabakwi ang iyang gipanumpa nga nadungog sa kadagkuan sa palasyo, nadungog sa mga pinasidunggang dinapit. Busa si Herodes mimando nga si Juan punggutan og ulo, og ang ulo gisulod sa bandihado, gihatag sa dalagita o gihatag usab kini ngadto sa iyang inahan. Usa may atong makatunan niining tragic death of Saint John. Mamalandong ta mga kaigsuunan, una ang tawag sa paghinulsol, pagbasol o pagbiya sa sala. Ang tawag sa pagbag-o sa kinabuhi dili lamang alang sa mga pobre, dili lamang alang sa mga mayukmok, dili lamang alang sa mga kabus o ordinaryo nga mga tao, kundili ang tawag sa paghinulsol, pagbasol, pagbiya sa sala alang sa tanan, way pili, dato o pobre, professional o dili professional, may ranggo, may gahom sa katilingban o walay gahom sa katilingban. Tanan, babay, lalaki, LGBTQIA+, o uban pang matang sa tao, uban pang grupo sa katawhan nining kalibutana, ang tawag sa paghinulsol, pagbasol, pagtalikod sa sala, alang kanatong tanan. So, the offer of salvation is offered for all. Walay gilaktawan, walay gipili ang Dios, kitang tanan. Gitawag kita nga mangandam sa atong kaugalingon aron pag-abot sa Ginoo nindot ang iyang makaplagan sa atong kasing-kasing ug unsaon hinulsulan, biyaan, talikdan ang mga sala, ang atong mga dili maayong kinaiya, ang atong di maayong buhat, ang atong di maayong relasyon, ang atong mga secrets in life, ang atong makadaot nga mga pulong, ang atong makadaot o makabungkag nga kinaiya. Talikdan. Ang tawag para natong tanan, ayaw pag-ingon nga, kamura, apil ko. Di po ko maingon nga akura, wa mo'y labot, apil ta. Gitawag tang tanan ni ining paghinulsol, pagbasol o pagbiya sa sala. So, offer of salvation is for all. Unya, pagkanindot, unsa may atong dapat nga attitude. Unsa man ang attitude nga gikinahanglan si Herodes, ang iyang reaction ngadto sa pagbadlong kaniya ni Juan, naglagot siya. Nasuko siya sa iyang pagkadungog sa pag-ingon ni Juan nga, mahal nga hari ka ng imong relasyon sa asawa sa imong igsuon, dili maayo. Hulo nga ka na, nasuko si Herodes. Gipapriso na si Juan, nagtinguha siya sa pagpatay kang Juan, aron wa nay mobadlong kaniya sa iyang dautan nga relasyon, sa iyang dautan nga kinabuhi. Kipapriso si Juan. Apan alang kanato nga mga masunuron sa Ginoo, alang kanato nga mga nagtuo sama ni adtong katilingban sa Israel, sa mga Hudiyo nga mipatalinghog sa tawag ni Juan, adto kita sa suba sa Jordan. Mag-usa man ta didto. Ang ilang pag-adto didto mao ang timaan sa ilang paghinulsol, pagbasol, pagtalikod sa sala. So, ang atong right attitude is to listen, to contemplate, and to act according to the invitation of God. So, si Herodes,
sirado ang kasing-kasing nga gunahuna, mipapatay kang Juan. Apan ang mga nagtuo sa Ginoo, ablihan ang dalunggan, ablihan ang pangisipan, ablihan ang kasing-kasing, dawaton ang pulong nga nag-awhag kanato sa pagbag-o, atong angkunon nga kita adunay daghan nga mga sala nga angay nato nga paghinulsulan, angay natong biyaan, angay natong talikdan. Kay kining atong mga sala gikinahanglan kayod nga atong biyaan, kay aron nga kita makasunod kang Kristo nga atong Ginoo. Kay ang sala mobabag sa tao, mobabag sa iyang pakigsuod sa Ginoo. Ang sala mopahilayo kanimo dili lamang sa Ginoo, lakip usab sa imong isig ka tawo. Kun ang tawo nga makasala dili mamati sa pagbadlong, dili mamati sa pag-awhag sa Ginoo. Ikaduha atong pamalandungan nga kay ang kanang offer for repentance para man sa tanan, moingon ta sa ikaduha nga the river of forgiveness that flows from the heart of our God is overflowing kanato. Mao na nga every time God offers us forgiveness, ang iyang pasaylo nagabaha, the ocean of mercy is overflowing. Baha, nagbaha ang gugma, ang pasaylo, ang kaluoy sa Ginoo alang kanato nga mga makasasala. Busa dili kita magmatig-a, dili kita magpabilin sa atong sala, kundili let the ocean of mercy of God mubanlas sa atong mga sala, balik tas Ginoo, mubalik ta kaniya nga mahinulsulon og adunay tinguha sa pagbag-o og pagbiya sa mga sala. Mubalik ta kay ang pultahan sa kaluoy sa Ginoo wala siradue sa Ginoo. Ang pultahan nagpabilin nga abli alang kanatong tanan aron anytime nga buot kang mubalik sa Ginoo, makasulod ka ni anang pultahan sa kaluoy ug madawat nimo ang grasya, ang pasaylo sa imong mga sala. Ang gikinahanglan lamang mao nga kining atong utok, pangisipan nato maabli o makasabot kita, ang atong mga mata makakita o ang atong kasing-kasing mubati nga kita nagkinahanglan sa kaluoy sa Ginoo, o atong mata makakita sa atong sayop, o ang atong utok makasabot sa atong panginahanglan sa grasya sa Dios. Karon kay ang iyang kaluoy nagpadayon man until our last breath, hangtod sa katapusang gininhawa, ang pultahan abli, ang grasya sa Dios nagbaha padulong kanimo, padulong kanatong tanan. Ang grasya sa kaluoy pasaylo sa Dios nagdagayday padulong nato until our last breath. Kabigon ta hangtod nga kita makahimo pa sa pag-ingon, Lord, sorry. Hangtod nga kita makahimo pa sa pag-ingon, pasaylo ako Ginoo, ang grasya sa Ginoo gadagayday nga na kanato. Wala kagiundangan sa grasya sa Dios. So bisan kita makasasala apat hinumduman nato, God never stop loving you. He never stop sending you His mercy. God never stop waiting for you and for me to return to Him. Gapadayon ang Dios. Sulod nga itong pamalandungan, minta nga, sa atong kinabuhi karon, naman tayo mga sa. Okay, kaysa man itong mga naay sa hansap ng kamot. Gamay ragin ming naisa, kay gamay ragin ming ni hands up. Ala katong uban, katong way sa hala, hands up ang tiil. Tananta, di ba? Tananta, we are all sinners.
We know that we are all sinners. No need to deny that we are sinners. Aminin natin, makasalanan tayo. Apan, sa imong pagkamakasasala, wala gyud mohulong ang Dios pagpadala og mga huwan sa ato. Kinsa man ning mga huwan, usar man tutong huwan ngano daghan naman ang huwan karon. Unsay role ni Juan? To correct, to invite the people for repentance. Sa atong kinabuhi, masayop bitaw ta. Makasala ta, gipadalan tas Ginoo mga huwan sa atong kinabuhi. Johns in our life. Kinsa ni? It may be your friend. Kana bitong ingnon kasi imong friend nga, hala ka oy, di man to maayo ti imong gisulti. Hala, katong imong kuan ba, nasilo ba yatong atong usa ka amiga kay katong imong gisulti, lain kaayo ang dating. Na gani mo ingon nimo, ayo ka suko, kay kung masuko ka, Herodes ka. Kisay nasuko sa pagkorek ni Juan, si Herodes. Kung masuko ka, Herodes pud ka. So, pasalamat ka kay naay Juan nga gipadala sa imong kinabuhi. Nga, katya ng posible nga imong workmates, imong office mates. Maingon nga, uy friend, kana bang imong attitude? Katong client na to ganina ba? Nalain ba itong iyang kuan, iyang naong pagsulti nimo? Ana, but the best John in our life is our parents. Si tatay o si nanay ang pinakahuwan sa atong kinabuhi. Tanawa bitaw, kung kita masayop, sukan tang nanay. Maymayan ta ni tatay. Kung kita masayop, makasala kita, makusnutan atong bugan, mainat atong dalunggan. Nganuman, buot ni nanay o ni tatay nga kita masubay sa sakto. Mauna nga, disiplina sa balay, disiplina sa atong kinabuhi, ang makakaton kita sa ang saktong pagpuyo sa atong kinabuhi, inig mo dagko na ta. Unya, tanaw ha, sige tagkasok ang nanay, mabunalan ta usay ni tatay. O sa atong gikuan, masuko tang tatay og ni nanay, imbes nga sabto nato, nga alano, salamat Lord kay naaday ko'y tatay na ako'y nanay nga concern nga ako di ay akong kinabuhi masubay sa sakto nga dalan. Ba? Na kay masuko man tang nanay tatay. Masuko makas imong amiga, amigo nga concern giingnan ra gani ka nga di lagi to maayo. So ang masuko mga Herodes sa atong panahon. So tan-awan ang imong naong pag-abot sa inyong balay sa panamin dayon ha. Unya kinsa maning naong nga kang Herodes baka ani o sa mga nituo sa Ginoo. So mga igsuon, ang mahal nga Birhen Maria atong nanay, way hunong pagkorek nato. Way hunong sa pagtudlo kanato. Mao na nga every time ang mahal nga Birhen magpakita sa mga tao sa lain-laing lugar unsay mensahe sa mahal nga Birhen. Maghinulsol, mobalik sa Ginoo, magampo, mga ipasaylo. Nganuman, the best nga huwan sa atong kinabuhi mao ang atong nanay. Busa, ayaw kamo kasuko sa inyong mga nanay. Ang masuko sa mga nanay, mga wa ko'y nag-ingon, kamo'y nag-ingon ana, kamo'y nag-ingon nga mga Herodes. Pero nindot na nga atong masa atong mapamalandungan ba nga, bitaw no, wa gyud muhunong ang Ginoo pagpadala og mga huwan sa atong kinabuhi para mabalik kita ngadto sa nindot og matarong nga kinabuhi.